Mahaybay ug sa tanang mga naminaw karon. Mag-throwback lang ko ay gimingaw na kayo ko sa moang mga memories together. Diri na lang nako ipaagi akong kamingaw siya. Igo jud kaayo ko sa kanta ni Moira na Paubaya. Kung asa man siya karon, gimingaw na ko niya. By the way, ako di ay si Shelby from Kapalong, Davao del Norte. Kinsay mo too dari og first love never dies. Kay para nako, tinuod jud ay ni. I was 14 katong nagsugod-sugod kog uyab-uyab. I had my first boyfriend sa school, but we broke up Japon wala pa'y months. Kay mga bata pa kayo. We both decided to end our relationship. So dili pa sakit kay mga bata pa man. So moto nga ga-focus ko sa kuwang pag-eskwela. Suddenly, na iniabot nga wala na ko damha sa akong kinabuhi. He's not my first boyfriend, pero siya akong matawag nga first love. Nag-start ni katong time na naligo kog sapa with friends. Nako'y nakita na guy naming tabok. Pero wa ko makagusto niya. Syempre, bag-o pasad ko nakauli. Kay ga-stay in ko sa akong trabaho. Dool sa eskwelahan. Akong friend di ay nagkagusto niya. I admit, guwapo siya. Pero wa jud ko maibog man lang niya. As in, halos babae tanan sa baryo na ibog niya. Except na ako. Kay ko no, mura siya si Miguel Tan Felix. Mura jud bitaw po, tinuoray lang. Sa kabuang sa akong friend, sige siya papansin. Unya, wamantagda, niya ako nga buangon, giitsahan akog tubig ang lalaki para mapansin siya. By the way, itago lang to siya sa pangalan, nga Miguel. Sa moto nga nahadlo ko, kay milingi siya nako nga isog kayo iyahang tanaw. Naulaw ko, kay gisungog ko nila tungod sa ko ang gibuhat. Abi kog duolon ko niyag awayon. Pat may gani, nipadayon ra siya lakaw, og nitabok sa sapa. Ginakansyawan ko nila kay ako ra daw nakabuhat ato sa iyaha, kay sobra kahilom mo ni Miguel. Wajoy babaeng maggara-gara niya. Sa moto, nga nakauli na ko sa balay, nag-ilis o niya nagplano ko nga mulaag sa akong friends. Tagon lang nato silang Nina and Maria. They are my sisters. Medyo layo ilaha gamay kay tabok sa tulay pa. Wala pa kay ko yung mga friends sa baryo. Sila pa lang. Kay bag-o pa mi nga namalhin, so sila pa yun akong kaila ug malaagan. Bored kaayog pinundog balay, so naglaag ko sila. Naabot na ko og nagchika-chika mi sa dihang nakita nako si Miguel nga misulod sa balay nga tapad ilahang nina. Sumoto nga nangutana ko nila kay basin na mali lang ko. Then mingon sila nga si Miguel jud daw to. Unya, dinha ilahang balay. I was ashamed sa ako ang nabuhat. I want to talk to him unta para mangayo og sorry. Pero maulaw man ko eh. Dayon na naog migdaplin sa sapa kay ilahang balay, daplin raman sa moang gikaliguan. So nagduyan-duyan mi dito. And suddenly, ning naog ang igagaw ni Miguel. Niadto sa mua. Kay di ay, uyab sila ni Nina. Tawagon lang to siya sa pangalan, nga Jan. Sumoto nga nisunod pod si Miguel kay para obanan si Jan. Nailang ko kayo. Gusto kay ko mag-apologize pero maulaw ko mo first move. Hilumon kay si Miguel. Og ako, medyo sabaan bayachud ko. Si Maria nagsigiglantaw kay Miguel. Gisungog nako sila kay para maka-chance kog pangayog sorry. Akong gipadungog-dungog si Miguel nga kamanhid ba anang di kabantay nga naibog siyang tawo eh. Ikantsawan kong Jan og Nina kay abi nilag ako ang naibog kay Miguel. Sumoto nga ni kalit og lantaw. Dayon ni kalit og lantaw si Miguel sa kuha. Then ako pod, nitan-aw ko niya.
Nag-eye to eye jud mi. Ato pa na time na ako nakita sa ubang girl sa iya. As in, guwapo jud di ay kayo siya. Kato pa lang nako siya gitutukan pag-ayo. Murag ni bati ko kaibog niya. Pero dili pwede kay gusto kay siya sa akong friend. Sa moto nga gibaling nako akong tan-aw sa lain para dili niya mahalata nga gikilig ko. Ako dayong gi-interrupt na mingon ko, di manggod ako, si Maria man, amaw man mo. Dayon gikuot ni Miguel, iyang cellphone sa iyang bulsa o gihatag niya na. Hana kong unsa man eh. Tinana siya nga pwede na ko pangayoon ni mga number. Wala siya daghang istorya. Moro to. Then nagtinan-away ming Maria og Nina. Giingnan ko nila nga ihatag dayon. Ikaw pa'y first babae na gipangayoan og number ni Miguel. Sukad-sukad. Siyempre ni balibad ko kay kabalo kong crush kaayo siya ni Maria. Giingnan ako wala ko'y cellphone. Pero naagod unta. Sa moto nga gibunlot ni Maria ang cellphone ni Miguel. Then nagbutang siya number. Sa kung nahuna, okay ra. Pero nasayangan ko, pero di sad pwede kay crush kayo siya sa amiga na. So mo na to. Nga niuli kog una kay hapit na mo gabi o gibiyaan ako sila. Dayon I check my phone pag abot dayon ako sa balay. Na text message nga ni Apo. Hi Raman. Wala na ko reply. Kinatungnan sad nga wala ko ilo. Wala na ko panambali nga kay basin ex na ko to nga ga-move on ako. Char. Pagkaugma gipalaag ko nilang Nina silahang balay na po. Pag-abot na ko, nakita na po na ko si Miguel sa duyan silang tugkaran. Natulog. Guwapo kayo si Miguel. Naibog na jud ko niya pero ginapugyan nako kay dili pwede. Dayon giduol kong Maria og istorya. Day, naibog kang Michael no? Nitubag ko nga, wala oy, amaw man kadayoy. Then miingon siya, nga day, parihar ta babae. Kabalo ko nga naibog kang Miguel. Okay ramang good. O man maibog si Miguel nako. Sa kong gibuhat, gibutang nako imuhang number sa iyang phone gahapon. Kay kabalo ko day, nga naibog siya nimo. Ug kabalo ko nga ikaw pod kay naibog niya. Kaswerte nimo dayoy. I-uncrush na nako siya. Dito na ko nakabalo nga si Miguel ay itong ni text nako. So kadato, sige na mig text hantod sa nunguyab siya nako. O isugot pod nako siya kay makalingaw kay siya ka-text o katawag. Di na mabuo akong adlaw kung di mi magkita. Dali ra kayo ang mga adlaw. Always na ko nga galag atong ilahang Nina ug Maria para makita si Miguel. I'm so in love with him. Iyang smile o iyang katawa is my weakness. Lami kaayo tan-awon si Miguel. While he hold my hands, dili na nako gustong buyan siya. Lami kayo sa feeling na you are both in love to each other. Kay Miguel nako na feel ang love na dili na dula-dula. We are so thankful sa sapa kay kung di tungod niya, dili mi magkaila ni Miguel. I love Miguel so much and I want him forever na yun. Kanang way buwagay. Until one day, nag-decide ihang ante nga mamalhin sa medyo layo jud sa mua. I'm so sad kay maglagyo naming Miguel. Unsao na lang among relationship. Unsaon pag-work. Naghila ko pag-ayo paglakaw nila. 3 months pa mi ato na time. But grabe na jud na kong hilaka. One day pa lang nga nawala si Miguel kay gimingaw na kayo ko niya. Gasige gihapon mig tawag. Pero lahi ra jud sa personal na ko siya makita. Mga 2 months na mi nga wala gakita ato. Then Sunday morning to ni eskwela ko kay Sunday school man ko. Naidwa ka teachers nga niadto sa school. Gikan to sila sa lugar kung aha na malhin silang Miguel. Nag-offer sila trabaho sa mua sa mga Sunday school students. Pagkadungog na ako nga gikan sila dito, ni dool dayon ko,
kay di adto man na malhin silang Miguel. O jud ko maulaw, mindool jud ko sa mga teachers o giingnan nako sila. Nga ma'am, I'm willing nga mo trabaho sa inyo ako. Akong trabaho is tigbantay og bata. Wala na ko gaduha-duha even though dili kay ko sanay nga magbantay og bata. Gusto jud na ako makita si Miguel dito. Sumoto nga ako ang gikuha sa usa ka teacher. Giingnan ako si Miguel og nalipay pod kaayo siya. Always na may kakita inig ka rest day na ako. Pero limited lang ang time kay iyang auntie kay very strict kay Miguel. Our relationship is secret maliban siyang kuya o igagaw na uyab ni Nina. Kay bawal pa maguyab-uyab si Miguel. Dinmilabay ang mga panahon, niabot may first anniversary. Naglakas loob si Miguel o gipilaila ko niya siyang pamilya. Yes, as we expected, they don't like me kay mga bata paligid daw. And I heard them saying na dili daw ko itsurahan para kay Miguel. Yes, tinuod sad. Then Miguel told me na ayaw sila imait. Love di ka kayo. Dito nigaan akong gibate. Og sa mo ang first anniversary, I gave everything kay Miguel. Because of my love, gihatag nako tanan siya. Ang tanan-tanan. Sure nako kay Miguel. Gihatod ko niya pag uli. Then ang mga tao sa kuha nananaw. Especially mga dalaga dito nga naibog sa diay sila kay Miguel. And syempre, nanajud ko'y madungog na mga istorya like gwapo ra kaayo si Miguel para nako. Pero wala lang nako panumbalingan. As Miguel said, he loves me a lot. Ipaglaban ko niya sa tanan. Dali ra kayo ang panahon. Mag-celebrate na mi sa mong 4th anniversary. Giyatagan ako si Miguel og usa ka singsing as a surprise. Bali couple ring ni siya. Then giyatagan ko niya necklace. Na pagkasunduan na mo na dili tanggalo or else wala na mi. But as usual, iyang auntie kay dili hapon ganahan ako. But gina-fight na mo ang love para sa usag-usag. Wala ni sulod sa kong nahuna nga mag-end among relationship. 4 years ready ay mitaman. Kay may promised man gud mi na laban lang siya. Nagkadugay mga 5 months before sa mong anniversary na ako'y napansin na ay bag-o kay Miguel. So kad nakabarkada siya taga dito, dili na kay siya gatawag o ga-text kung dili ko muna. While ka-text me, na wrong send siya. Nagkaon nakahan. Nangutan ako kung kinsayhan, pero nasuko noon siya. Nganong hugaw daw kay ko gunahuna. Itawagan ako siya. Pero gipalungan ko niya. I was wondering anong nasuko siya nga nangutana raman ko. Sige kog tawag. Dili na siya makontak kay giblock ko niya sa cellphone. Sa Facebook mo po, naka-block akong main account siya. Then I was checking my second account na wala na ako gina-open a couple of years ago na. May gani wala ko niya na block dito kay pang Korean man ang name. Diyon mo ipag-open ako. Nakita na ko ang mga post nga nakatag siya. Nga nangaligo sila. Ga paris-paris. Nakahila ko. Wala na ko napugngan nga giadto na ko si Miguel sa ila. Almost a week wala ko niya kontaka. Balag ulaw kayo. Giadto na ko siya. Pagabot na ko sa ila ha. Wala na ko nilahos. Kay nakita na ko sila kauban iyang barkada sa gawas sa gate nila. And I saw my man with a girl nga kauban niya sa picture. Daghan silang magbarkada. Pares-pares gyapon. Nakita na ako kay Miguel na happy kayo siya. Ug kung mutanaw si Miguel sa babae, makita asad na ako si Miguel. Ngaing ato siya mulantaw sa kuha. I know nga Miguel like that girl so much.
Dili na ko malimod na gwapa jud si girl. Then sexy kayo. Layo ra kay mi. Kabaliktaran na ako siya. Wala na ko nakaya ang sakit ni balik ko sa kong agi. Pinakasakit is nakita ko niya. Pero wa man lang ko niya gukta. Sumoto nga I texted him if makig-break ba siya nako. Our convo went like this. Dili na ba ako imong love? May reply siya nga. Would you forgive me if ingnon ti ka nga yes? Nangutana ko niya, why? Ngano? Unsa may mali? Okay pa man ta atong last na atong kita, di ba? Tubag siya nga, sorry. Na in love ko siya. Tapos di pud gusto silang auntie ni Michelle. I'm doing this for you para natong do. Wala ko'y parents, Shelf. Basin palayason ko ni auntie tungod lang nimo. Sabta ko please. Ijud ta para sa usag-usag. Love ti ka. Pero dili jud pwede. Ug ako siyang gingnan nga 4 years Miguel. Kadali ba nimo mag-decide? Tarongo nato ni please. Unsay gusto nimo? Muluhod ko sa imong family ug sa imong para dili lang ta moabot sa ingon ani. Buhaton ako tanan. Ing ana di kakalaw. Then maingon siya, Shelf, please set me free. Dili na ko happy nimo. Pasagde na mesa kong bago. Buntis siya, Shelf. Palangga kayo na ko siya. Buotan kay ka, Shelf. Makakitara kag mas deserving na ko. Dili na ko pwede. Sorry sa tanan. Shelf, hinaot na clear na nato ug pasaylo ako sa tanan. Hopefully di na tama sama. Unta last na ni na convo nato, Shelf. Love ti ka, pero mas love sad nako siya. Og boros na siya, Shelf. Wala na ko'y mabuhat, kundi pakasalan siya. Mo na'y last reply niya sa kuha. Wala na pod ko ni-reply, kay nasakitan na kayo. Di na ako kayang maato sa eskwelahan. Dayon na tingala silang mama, nganong sigir kog suka. Every kaon kay isukaran ako. Abi na kog tungod lang sa klema. Wala sa ko'y gana mo kaon. Sumotong gipangutan akong mama, nga buntis ka, Shelby. Even my period, kay I didn't notice na nga 3 months na kong delayed yan. Sumoto nga nagpiti ko, dahil nag-positive. I never told Miguel that I was pregnant. Gitago na ako, then gi-check na ko iyang Facebook. He is so happy naman, kay mag-baby na daw sila sa iyang bagong uyab. Iyang profile picture and cover photo is silang duha sa girl. Sweet kaayo sila. And the way Miguel hold her hands on his profile picture, I saw myself when Miguel and I together. But sad to say, that's not me anymore. Ni-smile lang ko. Pag wala na ko kabantay, nga nitulo na ako ang mga luha. And always makisabay ang ulan sa akong pagkila. Mo nang akong gingalan sa akong anak, kay Rain Angel. 2 years nang nakalabay since nag-break me and mag 2 years old na among baby. Precious kayo si Rain. Naliwat ihang mata siyang papa. Kalok alay kay si Rain siyang papa. Ug blessed kayo ko nga na ako'y Rain sa akong kinabuhi. Og diri na lang ko to. Salamat kayo sa tanan.